Panginoong Hesukristo, nagasulti sa Lucas 4:4. Nahasulat na, dili sa tinapay lamang mabuhi ang tao, kundili sa tanang pulong sa Dios. Kay ipanag-an ni Propeta Amos, nga muabot ang kagutmanan, dili kagutmanan sa tinapay, ni sa kauhaw sa tubig. Hinunua, kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Busa misulat si Pablo kang Timoteo, nagatugon ako kanimo sa atubangan sa Dios og ni Kristo Jesus, nga magahukom sa mga buhi og sa mga minatay sa iyang pagpadayag og sa iyang gingharian. Magwali ka sa pulong, magkugi ka sa panahon og sa dili panahon. Magbadlong ka, magsaway ka, magtambag ka uban sa bugos nga pagkamapailubon og pagpanudlo. Ang pulong sa Dios. Usa ka programa nga pinasiugdahan sa True Life Bible Presbyterian Church, Singapore. Filipino Bible Fellowship pinaagi sa Philippines Missions Bible Center dinhi sa Bukidnon. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw matag Domingo, alas 2 ngadto sa alas 3 sa hapon dinhi sa DXMU FM 88.9 sa Central Mindanao University, Muswan, Bukidnon. Kini ang inyong ubos nga magwawali, si Brother Jose Chenipil Lagapa. Bisan mahulog kapitunan ang pulong sa Diyos sa ligan. Maayong hapon sa tanan og nag-welcome ako kaninyo ni ining bag-uno sab nato nga kahigayunan nga gihatag sa ato nga labaw nga makagagahom. Ug pagpasalamaton kita sa ato nga langitnon nga mahan ni ini nga kahigayunan nga iyang gipahulam kanato diin kita magapaminaw na usab sa iyang pulong. Ug aduna kitay usa ka importante nga paghisgutan karon nga hapon kini bahin sa iyang kinaiya nga nagaingon siya nga dili siya makamao mag-usab sa iyang mga desisyon. Usa siya ka Dios nga nagadeklarar na sa tanan, sugod sa sinugdanan, hangtod sa katapusan. Apan kung atong nabasa na ang kadaghanang bahin o ang kinatibuk-an sa Biblia, aduna usab kita'y makit-an nga mga kamatuoran nga nagaingon nga siya nagabasol. Ang atong Dios nagabasol. Usab kini ka pagpakita nga adunay conflict sa mga kamatuoran sa Biblia? Nga ang usa nag-ingon, wa siya'y kausaban. Apan ang usa nag-ingon usab nga siya nagabasol sa iyang gibuhat. Ato kini nga tagaan o pagtagad karon nga hapon, aron atong maklaro kung unsa gyud ang mensahe sa iyang pulong bahin ni ini. O sa dili pa kita magsugod, ato nga pagbasahon kining iyang kamatuoran nga nagaingon din sa Numbers 23 verse 19. Numbers chapter 23 verse 19. Akong pagbasahon sa inyo, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. Hath he said, and shall he not do it? Or hath he spoken, and shall he not make it good? Amen. Ginoo magapanalangin sa iyang pulong sa ato nga Cebuano nga Biblia nagaingon dinhi, ang Dios dili usa ka tawo nga siya magbakak. Ni anak sa tawo nga siya magahinulsol. Siya nagsulti og dili ba siya magabuhat ni ana? Kun siya nakapamulong og dili niya kana pagat tumanon? Amen. Og mao ka nang atong pamalandungan karon. Og sa dili pa nato kini padayon, mag-aampo kita. Amahan namo nga langitnon, kami mapasalamaton nining bag-ong hapon nga imong gihatag kanamo. Nag-aampo kami Ginoo nga ikaw mag-auban kanamo karon ang balang espiritu mo ay maghatag kanamo sa salabutan og sa among pagduol kanimo himuon mo ni kami nimo nga takos. Og tungod lamang sa unsa ang gibuhat ni Ginoong Hesukristo nga among magluluwas og iyang gihinluan kami, gihugasan og kami na himong angayan nga muatubang kanimo. Og nini nga hapon kami Ginoo nagahangyo gayod nga ikaw mag-istorya kanamo, mag-hatag sa imong
mga pulong nga adunay pagsabot o kami makakuha ni ini nga aron amo kining masabtan o amo gyud nga maikinabuhi. Uban ni kami o nagapasalamat kami ning tanan pinaagi lamang sa imong bugtong anak na si Ginoong Hesukristo. Amen. So aniya kining mga kamatuoran sa pulong og ato nga nadunggan kaganina, ang ato nga Dios dili tao, dili siya kamao mamakak og dili siya maga og sama sa tao nga magabasol, magahinulsol og kung iya nakana nga gisulti iyang pagabuhaton unsang iyang gisaad iyang pagatumanon. Og magapasalamat kita nga aduna gyoy kamatuoran nga gihatag niya sa iyang pulong. Kung wala kini nga kamatuoran, wala kita'y masandigan. Kung wala kini nga pulong sa Dios, wala kita'y madangpan nga tinuod. Kay ang tanang mga butang sa kalibutan, tanan nga mga pulong o gikan sa tao, bisan pa sa siyensya, magausab-usab. Magakalain-lain. Nakahibalo kita nga adunay kausaban sa mga nadiskubrihan, sa mga scientist, daghan ang mga nagkalinlain nga nag-contradict ng mga kamatuoran, ilabi na bahin sa mga tambal. Ang uban mo ingon nga mas maayo ang magpabakuna, ang uban usab nga mga doktor mo ingon nga dili magpabakuna. So asa man ang tinuod? Ang tao dili makahatag sa kamatuoran tungod kay ang tao depende lamang sa iyang kaugalingon nga obserbasyon. Apan ang Dios makamao o siya nakahibalo sa tanan, busa siya lamang ang anaay kamatuoran. Apan din sa ato nga gibasa, adunay murag mga nagsumpaki nga mga kamatuoran. O ato ka nga tanahon, kaya aron maklaro ka nato o mahibalaan nato unsa gyud ang matuod. O ang pulong sa Dios wala ni magasumpaki. Kay siya lang isa mao ang author ni ini, siya ang nagpasulat ni ini, so dili kini magsumpake kay usa lamang ang gigikanan ni ini. Niadtong pipila ka mga semana ato nga naisgutan ang kinaiya sa Dios, atong nahibaw-an nga siya walay katapusan, nga siya walay kinutuban, nga siya walay pagkausab sa iyang pagka Dios, sa iyang gahom, sa iyang presensya. Siya Dios kanunay og bisan pa sa iyang pagkabalaan, sa iyang pagkamahustisya, sa iyang pagkamaayo og sa iyang kamatuoran. Mao kini ang atong Dios, walay katapusan, walay kinutuban, walay pagkabalhin nga Dios. Og kung kini mao ang iyang kinaiya, ato nga masabtan usab unsa gyud ang iyang buot ipasabot ni ining ubang bahin sa pulong niya nga nagaingon nga siya nagabasol. Og ato nga tan-aon kini sa iya usab nga ipangsulat sa uban nga parte sa Biblia aron ato gyud kini nga masabtan. Og kung ato kini nga makit-an ang mga kamatuoran, aduna kitay naakitay pagsalig ngang ato nga gisandigan dili usa ka pulong nga magabalhin-balhin. Aduna kini kamatuoran nga mulungtad hangtod sa kahangturan, busa mao kini ang ato nga pagadangpan. Og nagpasalamat kita ni ini nga kahigayunan nga gihatag kanato sa DXMU FM ni ining usa ka oras nga ato nga pagsibya ni ining pulong sa Dios. Usa ka maayo nga pabor nga gihatag kanato sa Central Mindanao University. O busa dili nato kalimtan, usay akong makalimtan no, nga mapasalamaton kita ang ato nga tagaan sa pagpasalamat ang ato nga mga opisyalis sa ato nga universidad. Ilabi na sa ato nga presidente og si Dr. Direhe nga nagahatag ni ining permission kanato og sa uban pang mga directors nga nagapirma sa mga kontrata diin kita gitagaan og dako nga kahigayunan. Usa kini kadako nga pabor. Nagpasalamat kita sa Ginoo nga gigamit ang Central Mindanao University ni ining usa ka balaanon nga proyekto diin ang universidad wala lamang mag-concern sa mga physical o mga technological
panginahanglanon sa tao, kundi ila usab nga gitagaan o higayon ang spiritual, which is mao'y pinaka-importante. Kay mao kini ang mulungtad hangtod sa kangturan ng ato nga mga kalag, ang ato nga mga physical o technological nga mga panginahanglanon, kutob lang dinhi sa kalibutan. Apan ang ato nga espiritual nga panginahanglanon mao ang mulungtad. Busa importante kini o mapasalamaton kita sa ato nga mga opisyalis ni ining ilang nga paghatag ni ining kahigayunan og mao nga ato nga gamiton kini nga oras sa insakto gyud nga pamaagi. Ato nga gamiton kini nga panahon aron mahimaya ang ato nga Dios. O sa ato na nga nahisgutan ni atong pipila ka mga simana, ato nga giilangang atong Diyos mao ang labaw nga makagagahom. He is omnipotent. He is all-powerful, almighty. O sa kaginoo nga mahimo niya ang tanan. O ang Diyos mao ang naghimo gani sa tanan. Siya ang nagahimo sa kawanangan, sa universe, o bisan pa ni niya kalibutan. O walay nahimo ni niya kalibutan o kawanangan kung wala himoa sa ato nga Diyos, labi na ni Ginoong Hesukristo. Siya ang naghimo sa tanan. Bo sa ato siya nga pasalamatan. O sa iyang paghimo, kaybalo siya sa ato nga design. Kaybalo siya kung unsang ato nga mga concerns. Kaybalo siya kung unsang ato nga mga panginahanglanon. Bisa ni ining panahon sa pandemya, ang atong Diyos na kaybalo kung unsa ang ato nga gikinahanglan. Unsang ato nga mga needs and requirements sa ato nga kinabuhi. Busa nag-andam siya. Tungod kay siya man ang nakahibalo ni ini. O dili lamang nga siya nag-andam sa tanan nato nga mapanginahanglanon kay nakahibalo siya sa tanan. Siya usab Dios nga anaa sa ato nga palibot. Nakita siya, kita tanan, anaa sa iya nga presensya. Mao nga dili kita makalikay sa iya nga mga mata nga siya nagatiman kanunay kanato. Busa usab kini ka matuuran nga dili kita magbuhat og mga butang nga makasala bato kaniya. Dili kita maghimo og mga butang nga makapasuko kaniya kay siya nakakita sa tanan nato nga gibuhat. Siya ang Dios nga bisan pa mutago ta sa ato nga mga cabinets o mga aparador o asa kita mutago sa kangitngit o bisan pa asa kita mulangyaw nga dili kita makitaan sa ato nga mga kaparientehan, higala, mga igsoon, asawa, mga anak, ang Dios nakakita kanato. Busa walay sala nga dili niya nakitaan o kita dili makapanghimakak nini. Dili kita makaingon, uy, dili man to ako, Lord. Ha, kitan kita niya sa iya nga duha ka mga mata. Busa, mau ka na ang ato nga pagtan-aon karon ang iyang pagkatinod nga Diyos. O unsa gayud siya nagapalangga ka nato tungod kay siya puno sa gugma nga nagaatiman usab ka nato. Bisan pa sa daghan na to mga nahimo nga mga kasalanan bato ka niya. Ug mao kini ang ato nga Dios nga mausab nagpadala siya ang bugtong anak na si Ginoong Hesukristo aron kita mapasaylo. Ang atong Dios, ang atong Ginoo nga si Hesukristo, mianhi sa kalibutan, nagapuyo, nagikinabuhi nga perfecto, ug siya lamang ang bugtong angayan nga muadto o miadto sa cross aron siya magpaaga sa iyang kaugalingong dugo, ug ang iyang balaan nga dugo mao ang maghugas o naghugas kanato sa ato nga mga kasalanan aron kita mapasaylo, ug ang iyang kamatayon mao ang bugtong bayad sa tanang natong mga kasalanan ug mga sala bisan pa sa mga atong ginikanan ug ngadto balik nila ni Adan ug ni Eva. Mao gina ang atong Dios. Og sa iyang kamatayon, siya gilubong og nabanhaw siya human sa ikatulo ka adlaw. Wala siya magpabilin dito sa iyang lubnganan. Wala gani siya magpabilin dito sa cross. Mao nga buhi ang ato nga Dios. Aduna kitay buhi og tinuod nga Dios. Og siya mibalik ngadto pagkayab sa langit aron magauban sa iyang amahan, apan siya misaad nga siya mobalik. Og bisan pa sa iyang pagbalik dito, nagaingon siya nga dili siya magabiya kanato. Mao ka na ang gahom sa ato nga Dios. Dili siya malimit nato nga naara siya sa sulod sa usa ka simbahan o sa kaaltar o naalang siya ni ini nga lugar o ni ana nga lugar, kun dili anaa siya bisan kun tuan na siya sa langit, siya usab nagauban kanato.
kay siya mismo nagaingon, I will never leave you nor forsake you. Mao ka na ang ato nga Dios, ug busa ato siya nga lauman, ato siya nga pagadaygon, ato siyang ilhon nga atong mangluluwas ug Ginoo. Mao lang ka na ang bugtong paagi nga kita makaangkon sa kaluwasan. Walay laing pamaagi kung nga makaadto kita sa langit, kana lamang ang pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo nga iyang gihimong tanan aron kita mapasaylo, aron kita makaangkon sa kaluwasan, ug diha lamang sa atong pagsalig ug pagtuo kaniya kita makaangkon ining kasiguruhan nga kita makasulod sa iyang gingharian dito sa langit. O gadin adunay usa ka testimony karon nga akong ihatag kaninyo, usa kini ka testimonya sa usa usab ka niluwas sa Ginoo. Usa ka kanhi layo sa Dios, walay pagtuo, bisan tuod siya tigsimba apan ang iya nga pag-ila sa Dios, lahi ra gyud sa dihang nakaplagan siya ni Ginoong Hesukristo og siya usab mituog misalig kaniya. O kini usa ka estudyante kani adto usab dinhi sa Central Mindanao University, og karon naa na nagatudlo diha sa usa ka elementary school sa Hingoog City, og siya naminyo na o sa usa ka Kristohanon usab nga ka adtong pipila ka mga semana naghatag usab og testimonya, o kini siya karon maghatag usab sa iyang kaugalingon nga testimony sa iyang kaluwasan. O akong ihatag ninyo si Ma'am Maggie Zagado Adulacion. Sa dinhi pa siya sa Muswan, Maggie Zagado ang iyang ngalan, o sa pagkaminyo niya si Ma'am Maggie Zagado Adulacion sa iyang testimonya. Maayong hapon sa tanan nga naminaw o nagtanaw karong kahaponon. Ako di ay si Maggie Mae Zagado Adulacion, usa ko ka maestra sa public school. Nidako ko sa usa ka ilado og dako na simbahan among balay duol ra sa kapilya, ug akong mama kanunay gyud mag-remind sa ako an na magsimba. Usahay mapugos ko. Yes, nako sa simbahan, pero ang akong nahuna galatagaw. Ang subo lang yud kay wala jud ko nakaukab sa Biblia or ang pagbasa ni ini. Hangtod sa nag-college ko, kinahanglan ko moagtod sa laing lugar para mag-eskwela uban ang akong manang ug akong manoy. At first, dili ko ganahan kay kabalo ko ng akong manang ug manoy, lahi ug relihiyon. Makita na ko na seryoso kaayo sila sa pag-serbisyo sa ilang Ginoo, labi na ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Daghan mga ginadili, layo ra jud sa kalibutan ug mingaw usab, labi na ako ang klase nga tawo nga bibuhon. Gusto nga lipay-lipay lang o labi na gusto yun musabay sa uso sa kalibutan. Pero tungod kay naapod ko'y pangandoy nga makahuman sa pag-eskwela, niadto ko sa ilaha o nag-eskwela sa Central Mindanao University. Bisan ing ana, mapasalamaton ko sa akong manang o manoy kay naku kaayo ilahang pagtagad sa ako. Sa akong pagkuyo sa ilaha, makita dyan na ako ang kalahian. Layo ra kaayo ang akong kinabuhi or bisan sa uban nako nga nailhan kumpara sa ilaha. Wala nilabay ang oras o ang adlaw nga dili sila magsangyaw sa akoa sa maayong balita. Akong manang kanunay jud nga magistorya sa akoa bahin sa pulong sa Ginoo. Pangutanon pa ko niya, makasulod kaha ka sa langit? Dili jud ko katubag. Dili ko sure. Sa ila naa kanunay ang pag-angko nga tinuuray, nga kanagikan yun sa kasing-kasing ug naadya ang dakpo nga pagtahod sa Ginoo. Nakatuon ko og ukab sa Biblia, kay naaman mi Bible study taga semana. Dito, gipasabot sa akoa ang kaluwasan. Gipasabot sa akoa kung unsa ko kahugaw ug unsa ko kamakasasala. Ug tungod ni ini, ang ngayon jud ko nga maagto sa impyerno. Tinuod, nahadlo ko sa impyerno. Imagine, reklamo na gani ko sa kainit diri sa kalibutan. Unsa nakaha dito sa impyerno na eternal na ako na pag-aantusan. Kaya ang pulong sa Ginoo nagaingon nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ug maingon nga kini gikatakda nga ngadto sa mga tao nga makausab mamatay apan human ni ini ang paghukom. Ug mutambog kanila ngadto sa hudno sa kalayo. Adunay pagminatay ug pagkagot sa mga ngipon. Pero bisan ana, nagpabilin japon ko na magahi. Hangtod sa gipaapil ko sa akong manang ug manoy sa usa ka young people camp.
Dito nakita nako ang akong mga kaedad na malipayon sila sa ilahang pagtuo o pagsirbisyo sa Ginoo. Puno sa pulong sa Ginoo ang mga activity o dito ginabalik-balik ang maayong balita sa kaluwasan. Sa John 3:16, nag-ingon, ang Diyos na higugma pag-ayo sa kalibutan nga siya mihatag sa iyang bugtong gipakataw nga anak aron ni si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan adunay kinabuhing walay katapusan. Kato nga panahon dako kaayo ang akong pasalamat sa Ginoo kay bisan sa akong kahugaw o kadautan ihagyapon kong gipanalanginan nga makadungog sa iyang pulong. Ako nakahilak sa dako kaayo nga konsensya nganong ginadugay pa man ako ang pagdawat sa iyang as my personal Savior and Lord. Daghan panahon nga dili ko makatulog. Daghan panahon nga bugat kaayo ang akong kasing-kasing. Kay maka-imagine ko sa illustration sa akong manoy ba nga, kung tagaan ko niya og regalo, dili ko ba ni pagadawaton? Grabe, dili jud ko kahimutang kay si kinsa man ko para dili magdawat. Naka-imagine na ako ang Ginoo nga gatunol sa ako regalo. Dugay ko ka-decide. Kaya gahuna-huna ko nga, bata pa man ko, gusto pa ko maglipay-lipay. Dili pa na ako kaya i-give up ang mga kalibutano na butang ako mga amiga. Pero hangtod kanus ako magpakahipokrita. Dili jud ko kahimutang bukat ang akong kasing-kasing. Ug tungod ni ana nanuktok ko sa kwarto sa akong manoy naghilak sa iyang atubangan ug niingon nga gusto nako dawaton ang Ginoo nga akong personal na manluluwas. Dito nagampo mi ug naghinulsol ko sa akong mga sala. Karon pinaagi sa grasya sa Ginoo ako nagapadayon sa pagkinabuhi na Kristohanon uban sa akong pamilya. Daghan panahon na ako mapandol, makasala, usahay makahuna-huna ko na mag-give up sa akong pagtuo tungod kay wala na ko nalipay sa mga sala na akong nahimo o kadaghan na ko napakyas ang Ginoo. Apan, siya matinumanon ka na ko. Kanunay ko niya ginapasaylo, kitagaan ko niya o mga Kristohano na pamilya na nagadasig o nagatabang sa ako ang nalig-uno ng akong spiritual na kinabuhi. Dako kaayo nga importansya na ato yun ihalad ang atong kaugalingon sa Ginoo. Himuon nato siya na hari sa atong kinabuhi. Lisod, naadyod ang pakigbisog pero ang Ginoo nagatabang ka nako. Importante yun na kita magbasa o magtuon sa Biblia. Maminaw sa pulong sa Diyos. Magsimba o makigdait sa mga igsuon ni Kristo. Igsuon nato diha ni Kristo. Huwag ang pag-ampo kanunay yun sa Ginoo para magligo ng atong relasyon kaniya. Tungod ni ini, makatubag na ako sa pangutana. Makasulod ka ako sa langit? Oo. Kay nagatuo ko sa tibuok kong kasing-kasing na si Hesus Kristo nagkinabuhi diri sa kalibutan na perpekto. Namatay, gilubong, ug nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. O tungod ni ana, mapasalamaton ko sa Ginoo kag gitagaan niya dakog tumong ang akong kinabuhi o kana ang himayao nako siya sa tanan mga butang nga akong himuon dire. O ang tanang himaya ang akong ihatag diha sa Ginoo. O karon atong padayonan ng ato nga topic ato gisgutan ang usa ka pangutana, ang Dios ba magbasol? Makamo ba magbasol ang Dios? Kay giingon sa atong gibasa kaganina nga dili siya makamao maghinulsol, magbasol, magusab, dili siya makapanghimakak. So unsa ang iyang gisulti kani adto? Iyang pagatumanon, unsa ang iyang gisad, iyang pagahimuon, unsa ang iyang ginadeklarar na iya kini nga paghimuon o walay mga butang nga dili niya mahimo tungod kay siya labawng makagagahom. Mao na nga atong tan-aon karon kini nga gitawag og repent, nga word nga repent, pagbasol diha sa pulong sa Dios. Now, diha sa usa sa ato nga makit-an dinhi nga murag no, seemingly murag
usa ka contradiction sa ato nang gibasa ganina kining naa sa Genesis chapter 6 kung atong abrihan ng ato nga mga Bibles diha sa Genesis chapter 6 atong makita diha sa pulong sa Dios nga nagaingon siya nga ang mga katawhan nagakasala na busa iya kining pagasilutan og miingon dinhi sa verse 6 sa maong akong basahon gikan sa verse 5 sa Genesis chapter 6. And God saw that the wickedness of man was great in the earth, and that every imagination of the thoughts of his heart was only evil continually. And it repented the Lord that he had made man on the earth, and it grieved him at his heart. Itong basahon kini sa ato nga sibuanong Biblia aron ato yun nga maklaro dinhi sa 5. Og nakita ni Jehovah ang pagkadautan sa tao sa yuta dako og nga ang tanan pagpalandong sa mga hunahuna sa iyang kasing-kasing lunlun mga kadautan lamang gihapon. Og kini nakapabasol. Nakapabasol kang Jehovah nga gibuhat niya ang tao sa yuta og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Nakapabasol kang Jehovah nga gibuhat niya ang tao sa yuta. Na kung atong tan-aon din hilang nga context, atong makitaan nga, uy, nasayop dahi siya nung nagbasol man nga iyang gihimo ang tao. O ba dahi siya kahibalo kaniadto pa nga mauni mahitabo sa tao? Sa iyang pagbuhat sa tao, ba niya malantawi kung tinuod siya nga kahibalo sa tanan, nga nung wala man niya kinimakiti. Nga nung wala man kininiya mahibali. Nga nung wala man kininiya matanawi. Nga naman nga nag-ingon man siya din hinga nakapabasol kini kaniya nga naghimo siya, nagbuhat siya sa tao. Sukwahi ba kini o misumpaki ba kini, nagkontra ba kini sa unsang atong gibasa kaganina? Nga ang Diyos dili makamao, magabasol, dili maghinulsol, kaya ang tanan, iyan ang nahibawan tanan, o unsang iyang paghahimon, iyang paghumanon. Busa ato kining tan-aon sa context ni ining pulong o ato nga dapat nga mahibawaan sa ato nang gisgutan ni adtong pipila ka mga simana nga ang Diyos nakahibalo sa tanan. Omniscient. Omni sa ato pa all, scient, gikan sa science, knowing, all-knowing, kahibalo siya sa tanan. O siya usab is a God who is immutable. Sa ato pa ang Ginoo, dili mausab, dili magabago, dili magabalhin. Immutable, mao kana ang doctrine sa immutability of God. Ang Ginoo dili magausab, dili magabalhin. Tungod kay kahibalo siya sa tanan, ganun magbalhin man siya kung nakahibalo pa siya. Kung wala pa kini mo abot, iya na kana nga gihimuan og solusyon tungod kay nakahibalo man siya og mobalhin og magausab siya sa ato pa na ay mga butang awa niya mahibali. Apan ang Ginoo dili makamao magausab tungod kay nahibal-an niyang tanan og dili siya magabalhin. Og usa-usab nga ato nga dapat mahinumduman nga kung siya dili makahibalo sa tanan, wala siya makahibalo sa tanan sugod sa sinugdanan hangtod sa katapusan og siya magabalhin-balhin sa iyang desisyon og magausab, ay dili siya Diyos. Kaya ang Diyos nakahibalo sa tanan. Ang Diyos dili magabalin. Ang Diyos sa Biblia maukini. Apan nga naman nga aduna may medyo nag-oppose o medyo nag-sumpaki nga mga pulong sa Diyos. Medyo, kung atong tanaon o dili na tumasabdan, apan maukan ang ato nga katuyuan karon nga hapon. Now, una sa tanan ato nga sabton kining pulong nga repent sa iyang pinaka root word ang gigikanan gyud niya ani sa Hebrew kining word nakam usa ka pulong nga nagadescribe sa pagkamanggiloyon sa Dios, usa ka description sa usa ka gugma sa Dios nga siya makamao mubati sa ilang mga kalisod sa tao, siya makamao mok tanaw sa ilang mga kapiki, siya maluoy pag-ayo, manggiloyon ang ato nga Diyos. Maukini ang pulong nga gigikanan ni ini. So, kung atong tanawon gani sa Psalm 34:15, atong ditsuon diri sa Binisaya, Salmo 34, kung atong tanawon unya diri sa 15,
mingon ang pulong sa Diyos. Ang mga mata ni Jehova anaa sa ibabaw sa mga matarong ug nagapatalinghog ang iyang mga idulungog sa ilang pagtuaw. Now, kini nga pulong mao kini ang verse nga nagahatag kanato usa ka ehemplo bahin sa gitawag nato og anthropomorphism. Now, unsa man ang anthropomorphism? Ang anthropomorphism gikan kana sa word nga anthro, tao, morphism, porma, sa ato pa magahatag og description sa Dios sama sa usa ka tao aron masabdan nato nga mga tao. Kaya nakibalo kita nga ang Diyos Espiritu. Sa ato pa kung Espiritu ang Diyos, wala kinikamot, wala mga mata, wala dalungan, wala, no, di, wala physical nga panglawas, kay Espiritu man siya. Of course, nakibalo kita nga si Ginoong Jesucristo sa pag-anhin niya sa kalibutan, nahimo siyang sama ka natong tao, mao nga naa siya ni anang mga parte sa lawas nga maoy iyang gigamit sa iyang pagkinabuhi din sa kalibutan. Apan ang Diyos mismo walay physical nga panglawas. Mauna nga kung naa siya mga paghimuon, kung i-describe kini, kinahanglan i-describe kini nga masabdan sa tao. Kaya kung dili ka na i-describe sa masabdan sa tao, walay pulos ang pulong sa umana to pagsabot kung walay description nga makuha o ma sabdan sa ato ang panghunahuna. Busa, nagahatag kining pulong sa Diyos o mga figure of speech. Unsa man ang figure of speech? Mga pulong nga gigamit aron masabdan nato. O kana nga pulong sama nining atong gibasa karon ang mga mata ni Jehova. Wala may mata ang Diyos. Si Jehova walay mata. Pero ingon din ang mga mata ni Jehova naa sa ibabaw sa matarong. Sa ato pa nag-describe kini nga daw walay mata si Jehova tungod kay siya Espiritu, ang iyang pagatiman, ang iyang pagtanaw, ang iyang pagpangita o ang iyang paghatag sa tanan ng Panginhanglan nun o nag-atiman siya, nag-atanaw siya, nag-hatag siya sa iya nga pagbantay sa mga katawhan niya o mo na ang description niya gigamit ang mata. Kaya di man na nato masabdan kung unsang iyang pagtanaw o pagatiman ka nato kung dili gamiton kining mga pulong sama sa mata o dinhi usab giingon ang iyang dalungan, ang iyang igdulungog. Sa ato pa siya nagapaminaw. Now, dili man nato masabdan ng mga tao nga siya maminaw kung dili i-describe sa pulong sa Diyos nga siya nagapaminaw, pinaagi sa iyang dalungan. Though, walay dalungan ang ato nga Diyos, si Jehova, wala. So, gihatag kini nga mga pulong aron masabdan nato. Mao na ang purpose. Og ato, usab na makita nini sa Psalm 130, na pailain nga example din hi. Daghan gani kaayo, og dili lang nako isgutan ang tanan para dili kita mag-dugay. Verse 2, ingon din ang pulong, Ginoo, patalinghugi ang akong tingog, papatalinghugi sa imong igdulungog, sa imong dalungan ang tingog sa akong mga pagpangaliupo. Sa ato pa, walay dalungan ang atong Diyos nga si Jehova, apan gi-describe dinhi nga naa siya'y igdulungog aron masabdan nato nga siya makapaminaw, makadungog, makasabot sa unsang atong giampo, sa unsang atong gipangayo. Sa ato pa, kini nga paggamit sa pulong nga nagbasol sa iyang aspeto dinhi gigamit kini as anthropomorphism or anthropomorphic, usa ka paggamit sa pulong aron atong masabdan. Unsa man atong masabdan? Ang iyang pagka manggiloyon, ang iyang pagka Dios nga makamao mo hatag sa iyang gugma o grasya ngadto sa mga katawhan. Mao kini ang iyang pagpakita nini. So, asa man nato makitaan? In fact, kining pulong nakam, mercy or pity, ang iyang kaluoy o ang iyang pagatiman ka nato, ang iyang concern, iyang kabalaka ka nato, mao kining nakam, nga gidescribe ni as repent. Mao kini makitaan nato sa uban nga bahin sa pulong niya nga wala kini i-translate o pagbasol kundili usa ka pulong nga nag-describe sa pulong nga nagpakita sa iyang pagkamanggiloyon. Tan-aw nato ang Genesis 24
kung inyong tan-aon sa inyong mga Biblia dinhi sa Genesis 24 o diha sa bersikulo 67 atong makit-an diha unsa ang paggamit ni ining pulong nga nakam o dinhi nato makit-an nga kinigigamit sa usa ka pag-describe sa pagka manggiloyon o sa paghatag o kalipay. Verse 67, Genesis 24, o gipasulod ni siya ni Isaac ngadto sa balong-balong sa iyang inahan nga si Sarah, mao kini si Rebecca, o gidawat niya si Rebecca o siya naasawa niya, o siya gihigugma niya o ginalipay si Isaac sa tapos na ang kamatayon sa iyang inahan. Ginalipay, gi-comfort, gitagaan o nakam, gitagaan o paghatag o paghatag sa kaluoy o sa kapagpakita sa pag-atiman, pagpalangga ni Rebecca diha kang Isaac o si Isaac usab diha kang Rebecca. So mao kini ang pulong o ato usab nga makit-an diha sa lain nga bahin sa pulong sa Genesis. Genesis 37 o diha sa chapter 37 o diha sa verse 35. Ug mingtindog ang tanan niya nga mga anak nga babae sa paglipay kaniya apan siya wala bumuot sa nga pagalipayon og siya nagaingon, kay mukanaog ako ngadto sa lubnganan nga magabalata tungod sa akong anak og mihilak ang iyang amahan tungod kaniya. Og mao kini ang description ni Jacob sa dihang nakahibalo siya nga sa iyang pagkahibalo gikan sa uban niyang mga anak nga gipatay si Joseph, si Jose sa usa ka hayop. Og mao tong naguol siya og ingon dinhi nagpaningkamot ang uban niyang mga anak nga siya pagalipayon, siya pagalingawon, siya atimanon apan wala siya mupatog. Kining pulong din nga pagalipayon, pag-aatimanon, pagatagaan sa pagtagad, mao kini ang pulong nga gigikanan usab sa pulong nga nagbasol. Repent diha kung gigamit bahin sa Ginoo. So asa man unsa man nato kini pag-explain? Ngano man usa man ni kapagkalipay unya paguman gigamit nga magbasol. Gigamit nga sama nga nag-usab og desisyon ang ato nga Dios. Amo kini ang ato nga pagatan-aon og sa dili pa nato kini paghimuon, ako usab ihatag kaninyo kining usa ka alawiton nga maghatag ka nato og pagkahibalo kung natay makalibog, natay mga problema, naman tay dili masabtan sa pulong sa Dios, magapangayo kitag tabang sa Ginoo, magaampo kita. Maga istorya kita kaniya, magapangayo kita kaniya og kaalam og mao kini nga atong paminawon karon. Told him all your cares and worries.
a friend to love. Pray in Jesus' name, believing that God answers prayer. Having told Him all your cares and woes, every tiny little fear, He knows. You can know He'll always hear, and He will answer prayer. You can whisper in a crowd to Him, you can cry when you're alone to Him. You don't have to pray out loud to Him, He knows your thoughts. On a lofty mountain peak, He's there. In a meadow by a stream, He's there. Anywhere on earth you go, He's been there from the start. Find the answer in His word, it's true. You'll be strong because He walks with you. By His faithfulness He'll change you to God answers prayer. O karon mo padayon kita, ato nga natanawan kaganina, nga murag adunay kontradiksyon. Nga nung nga miingon nga ang Diyos dili makamaw magbasol, maghinulsol, apan naadiha sa Genesis chapter 6, verse 6, nga siya, naka, ang iya nga paghimo sa tao, nakapabasol kaniya. O ato nga gitanaw nga kinidi ay nga root word, ang gamot yun ni ini nga pulong, usa ka pulong nga nag-describe sa iyang pag-atiman, sa iyang paghatag o comfort, paglipay, o ang iyang kaluoy, o ang iyang gugma ngadto sa tao. Mao kini ang gigikanan ni ining pulong. O ato nga nahibawon usab, nga kini nga pulong gigamit nga usa ka figure of speech nga mao'y mag-describe sa unsay gihimo sa Diyos ngadto sa tao. Aron masabtan nato mga tao unsang iyang mga aksyon kay wala man siya'y mga physical nga panglawas tungod kay siya Diyos man. Now atong tan-aon nga dito sa Genesis chapter 6 verse 6 giingon dito nga nakapabasol kini sa Ginoo ug naa pa pud diha sa 1 Samuel atong tan-aon sa 1 Samuel 15 nga aduna usab dihay nagisulti ang Ginoo nga mura usab po pareha sa Genesis chapter 6 naa diha sa 1 Samuel 15 and verse 11. Nakapabasol ka nako nga akong gibutang si Saul aron mahimong hari kay siya mitalikod gikan sa pagsunod kanako ug wala magatuman sa akong mga sugo. Og si Samuel nasuko og siya mituaw kang Yehova sa tibuok nga gabi. Sa ato pa nakapabasol sa Dios ang iyang paghatag o pagbutang kang Saul isip hari. Wa ba siya makahibalo ni ini? Wa ba siya makahuna-huna ni ini? Wa ba niya kini matanawi malantawi nga siya Dios man ka nga nakahibalo sa tanan nganong wala man niya pugni, wala man niya alis, di wa man niya usba, wa man siya magpili og lain nganong man nga iya man gihapon nga gi-appoint si Saul o niya pagkahuman nagbasol siya. Nasayop ba siya? Dili ba dai siya makahibalo sa tanan? No ato kining sabton nga kini usa ka figure of speech sa iyang pagkaluoy dito sa Genesis 6:6 usa ka kaluoy niya sa mga katawhan nga wala magabasol, wala magausab, usa ka kaluoy o gugma sa iyang mga katawhan nga gusto unta niya lipayon tagaan sa iyang pagpasaylo apan walay kausaban, wala sila magrepent, wala sila magbasol, wala sila maghinulsol sa ilang mga kasalanan ug nagpadayon sila sa ilang pagkamakasasala sama ni Saul nga unta gitagaan siya higayon nga makabag-o sa iyang kinabuhi apan nagpadayon siya sa iyang pagkamakasasala ug sa pag-ingon sa Ginoo nga siya o kini nakapabasol kaniya, iya kining expression sa iyang kaluoy nga to sa mga tao, bisan pa kang Saul, kay iya na nga finally decided, naka-decide na siya finally, nga iyang paghimoon ang judgment, nga ang mga tao sa panahon ni Noah, sila pagasilutan, pinaagi sa usaka lunop, nga mo appeal sa tibuok kalibutan, o katong worldwide nga flood, mao kato ang silot sa mga katawhan ug naluoy siya ug mao kato mingon siya nagbasol, nakapabasol nang iyang kaluoy ug gugma ni mga tao apan sila nagpabilin nga magahi
naana siya final nga desisyon apan dili gihapon sila magbag-o. Sama kang Saul ug maoto nga nahibaw-an usab nato nga si Saul namatay pinaagi sa iyang paghikog sa iyang kaugalingon tungod sa iyang kahadlok sa mga katawhan nga mga kontra nila nga padulong na kaniya ug diha gipakita sa Ginoo ang iyang paghuwes kang Saul. Usa unta ka kaluoy, usa ka gugma, usa ka paghatag sa kabalaka kaniya, apan wa siya mag-usab. Mauna nga miingon siya, kini nakapabasol ka nako, nakapaguol ka nako, kaya aduna unta ko'y maayong plano nini, apan dili sila mag-usab, dili sila maminaw, dili sila maghinulsol, dili sila magpaminaw sa pulong, wa sila magbag-o, wa sila magaila kang Ginoong Hesukristo. Sa ilang panahon sa una, wa sila magalantaw sa usa ka misaya nga moabot. Ugmao ka na ang nakapabasol kaniya, nakapagguol tungod kay aduna siya gugma, kaluoy nga ihatag kanila apan wa sila magbago. Apan adunay lain nga bahin usab nga atong makit-an ining kining nga word nga repent. Tungod kay diha sa 2 Samuel 24:16 atong tan-aon diha sa ikaduhang Samuel 24 diha sa verse 16, atong makit-an diha nga kining iyang repent nga gigamit usa ka pulong nga nagpakita usab sa iyang pagkaluoy diin ang mga tao nagbag-o, nag-usab o wala niya padayon ang iyang pagsilot. Sa panahon ni Moses, ni Noah, iya kining ipadayon. Sa panahon ni Saul, iyang ipadayon. Kaya waman mag-usab kining mga tawana. Apan dinhi sa verse 16, og sa gibakyaw sa manulunda ang iyang kamot padulong sa Jerusalem sa paggunob nini. Nagbasol si Jehovah kaniya sa dautan og miingon sa manulunda nga milaglag sa katawan, igo na kana. Karon ihunong ang imong kamot og ang manulunda ni Jehovah diha tupad sa giukanan ni Arauna ang Jebusehanon. So dinhi gibawi o wa niya padayuna ang iyang paghukom o pagjudge. Tungod kay naay kausaban ang mga katawhan ug niya na kining nakit-an. Iya na kining nahibaw-an nga sa layo pa kini mahitabo kaniya maungwa niya ipadayon. Tungod kay anaa sila'y kasing-kasing nga nabag-o, kasing-kasing nga nagausab sa ilang pagkakita sa katalagman nga umuabot kanila. Nausab kana sa Jonah chapter 3 kung ato ni nga tan-aon kining libro ni Jonah sa iyang sulat nga nagadescribe usab Jonah chapter 3 and verse 10 og dinhi miingon ang pulong sa Dios og nakita sa Dios ang ilang mga buhat nga sila mingtalikod sa ilang daotang batasan og ang Dios nagbasol mahitungod sa kadautan nga iyang giingon nga iyang buhaton unta kanila og kiniwala pagabuhatan niya. Managbasol sa mga dautan, kining dautan din ni katalagman iyang judgment, dili ni nga dautan ang atong Dios kundi mao ni ang kadautan nga matagamtaman sa mga tao nga wala magbasol, wala maginulso, nagpabilin sa ilang mga kasalanan, pero ni adini nagbag-o sila, mingtalikod sila sa dautan nilang mga binuhatan og ang Dios nagbasol, ang Dios na ay kaluoy, na ay gugma, na ay grasya ngadto sa mga katawhan ug busa iyang gipahunong wa niya himuang ang iyang paglaglag kanila kun dili iyang gitagaan og pagpasaylo. Mao ka na ang ato nga Dios. So na ato kagani itong final decision na unya mag-usab ang mga tao ug nausab kining gitawag nato conditional warning. Din ang Dios nagapakita sa iyang warning ug sa pag-usob nila wa niya padayon ang iyang pagsilot kanila. Ato usab ka nang makit-an dinhi sa Amos ug dinha mas klaro diha sa Amos 7 og verses kung akong basahon gikan sa 1, mao kini ang gipakita sa Ginoong Jehovah kanako og ania karon gihimo niya ang mga panon sa dulon sa misugod pagtubo ang naulahing pagpanurok og ania karon mao kadto ang ulahing pagpanurok sa human ang mga pagpanggalab sa hari og nahitabo sa diha nga sila nakatapos na sa pagpangaon sa mga balili sa yuta unya ako miingon o Ginoong Jehovah pasayloa nagapakiloy ako kanimo unsaon pagtindog ni Jacob ni Jacob kay siya nagamayman. Si Jehovah nagbasol mahitungod niini dili kini mahitabo nagaingon si Jehovah
mao kini ang gipakita kanako sa Ginoong Jehova ug aniya karon ang Ginoong Jehova nagtawag sa pagpakig-away pinaagi sa kalayo ug kini naglamoy sa dakong kahiladman ug lamyon unta ang yuta. Unya miingon ako o Ginoong Jehova hunong una nagapakiloy ako kanimo unsa pag unsaon pag pakatindog ni Jacob kay siya nagamay man. Si Jehova nagbasol, may tungod nini. Kiniusab dili, may tabo, mingon ang Ginoong Jehova. Mao kini ang iyang ipakita kanako, og aniya karon ang Ginoo mitindog tupad sa usa ka kuta nga binuhat pinaagi sa usa ka tunton og nagabit-bit siya sa usa ka tunton. Mao kini ang iyang pagpasaylo. Mao kini ang iyang paghatag sa iyang kaluoy kay nagahangyo ang propeta. Og sa dihang nagbag-o na usop tungod kay adunay nagpatunga kanila nga mo'y naghangyo in behalf sa mga katawan ang Diyos, wala mo padayon sa iyang pagsilot. Conditional warning. Sa ito panay, duha ka aspeto kining pagbasol sa Ginoo. Ang una, kanang itawag na itong final na nga decision sa Ginoo, nagbasol siya tungod sa iyang kaluoy o gugma, unta nini nga mga tao, apan ang mga tao, dili magbasol, dili maghinulsol, dili mo balik kaniya, dili mo tuo sa iyang gi-offer nga kaluwasan, pinagi ni Ginoong Jesucristo, pinagi sa Messiah niya itong Old Testament. Mao nga mapadayon yun, kaya di man pwede nga iya na paghahunungon. Ang Diyos nga nagdeklara ni ini, iya ginangahimoon, tungod kay siya, mahustis siya, siya Diyos nga nakaibalonan ni ini, yung iya kinipaghahimoon, yung naluoy siya. Bisan pa sa iyang pagsilot kanila, sila ang Ginoo nagkaluoy kanila apan tungod sa ilang gibuhat, dili ka na pwede nga paglaktawan sa Ginoo. Og, anausab kining itawag nato, og conditional warning, nga ang Ginoo nagapakita sa iyang pag-judge apan sa dihang padulong na sila tagaan sa silot, sila nag-usab o naay usa ka tawo nga nagpataliwala nga nagahangyo sa Ginoo pagpangayog pasaylo pagkiloy og ang Dios makamaumuhatag niini og siya nagbasol. Ang iyang pagbasol dili nga nasayop siya kundi nang iyang kaluoy gipakita niya ang iyang gugma, ang iyang pagatiman, ang iyang kabalakan ini mga katawhan maong nga naay kaluoy pag-usab sa mga wala nga dili nga giusab kini o kun dili wa niya padayuna ang kini nga tanan nga iyang paghimuon apan kini sa sinugdanan pa lamang wala na kinigid niya himo ang mapahuman tungod kay nakahibalo na siya daan nga kini nga mga tao magabago nga dunay tao on behalf ni ini kanila magapakiloy kaniya. So kini mao ang duha ka aspeto na at kitay itawag din sa final decision sa Ginoo sa iyang conditional warning. O gigamit kini nga maoy mag-describe nga ang Diyos nagbasol na ang iyang kaluoy sa mga tao nga wala gyud magbag-o unya sila makatagamtam gyud sa iyang kasuko sa Ginoo. Og adnao sa kining conditional warning nga naa sa iyang pagbadlong sila mipatuo og kay balo ang Dios dili ni nako ipadayon og mao kana ang iyang pagbasol wala niya pagtagai sila sa tama o sa insakto nga silot. Sama ra usab nato maginikanan ba nga makita na nato nga samtang kini mga bataa kini karon nagapabadlong ang malatusan magid kini wa man mo patuo naluoy ta sa ato nga bata, kinsa mag-inahan amahan nga mag-ganahan manglatos sa ilang mga bata, apan tungod kay sila nagkasala. Wa man sila magbag-o, wa sila mga ipasaylo, wa sila mag-himo o mga pamaagi o mag-hangyo sa amahan o inahan nga pangayo nga tagaan sila pasaylon, malatosan yun. Apan naay uban nga mga kabataan, kay balo na sila, kini nagdala nagbunal sa pagduol pa lang daan, nangay na sila pasaylo, nanghangyo na sila, o ikaw kay balo na nga tungod kay nagpakita sila sa ilang pag-usab o sa paghinulsod sa ilang mga nabuhat, dili na nimo na ipadayon, kay nagbag-o na naanang ilang pagbasol sa ilang mga kasalanan. So mao ka na usab sa Ginoo. Mao nga ang Dios dili gyud makamao magbag-o, dili siya makamao mamakak, dili siya magbalhin. Ug ato kanang makita dinhi sa uban nga parte sa pulong sa Dios naa dinhi sa Salmo ug atong tan-aon dinhi sa Psalm 110 verse 4
nga nausab dinhi gipakita sa Dios ingon dinhi si Jehova na numpa og siya dili magabasol. Ikaw mao ang saserdote nga walay katapusan sunod sa laray ni Melchizedek. Mao kini ang iyang pag-atiman kang Ginoong Jesucristo, the Messiah, mao ni ang mahimong high priest pareho ni Melchizedek. Og ato po na makit-an dito sa libro ni Malakay, ato nga makit-an dire nga ang Dios gi-describe ni Malakay dire sa iyang gisulat sa Malakay chapter 3 and verse 6, ingon ang pulong sa Ginoo, kay ako si Jehova, walay pagkabalhin. Busa kamo, o mga anak ni Jacob, wala mga ut-ut. Dili siya mabalhin, dili siya mausab. O nausab din sa New Testament, nga describe usab siya ni Jacob, ni James, ni Santiago, din sa verse o chapter 1, verse 17, ingon ang pulong sa Dios dinhi, ang tanan nga maayong hiyas ug ang tanan nga hingpit nga hiyas nagagikan sa itaas nga ginabubo sa amahan sa mga kahayag nga kaniya wala ang pagkausab bisan ang landong sa pagkabalhin. Dili siya mausab. Busa ang Dios walay kausaban. Dili siya magabag-o, dili siya magabalhin. Ang iyang paggamit sa pulong nga nagabasol tungod kini sa iyang kaluoy sa mga tao nga wala gyud magbalhin, wala magpinulsol, wala magbag-o ug mao nga mapadayon gyud ang silot nila. Og ang Dios dili magapadayon ni adtong silot niya sa mga tao nga magadawat, magatuo, magaila kaniya isip ilang Dios. Mao nga magbasol siya og nagapakita siya siyang kaluoy wa niya ihatag kanila ang angayan nga silot nga iyang pagadawaton tungod kay kana nga silot dito na gihampak kang Ginoong Hesukristo nga mao'y ilang manluluwas. Asa man kita, naa ba kita nahisakop niya ng mga tao nga naa sa final decision nga ang Ginoo naluoy kanato tungod kay kita pagalaglagon, tungod kay hangtod karon wa pag kita gihapon magabasol o magahinulsol o magaangko ni Ginoong Hesukristo nga atong mangluluwas, o niya kita sa pika sa conditional warning nga sa dihang nakaibalo kita nga naay impierno o kalayo nga walay pagkaundang dito sa linaw nga kalayo, kita nagaila kang Ginoong Hesukristo nga ay pasaylo kaniya, miila kaniya ang atong mangluluwas, o kita gitagaag kaluoy sa Ginoo, ang Ginoo nagbasol og iya kita ang gitagaan og bag-o nga lugar, o kini nga lugar nga atong pagapadulngan mao ang lugar dito sa iyang paraiso, diin dito kita magapuyo hangtod sa kangturan sa iyang gingharian. Ako nagaampo nga naa kita nini ikaduha nga bahin, diin ang Dios dili mo padayon sa paghatag sa iyang silot kanato tungod kay kita anaana ni Ginoong Hesukristo. Magaampo kita. Amahan namo nga langitno, nagapasalamat kami nining kahaponon ug unta Ginoo ikaw magahatag ka namo dugang pa nga kadasig sa pagpadayon sa pagpaminaw sa imong pulong aron kami makasabot unsang imong makatayuan sa among kinabuhi. Kining tanan namong giampo pinaagi lamang ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daghang salamat. Mingon si Hesukristo sa Lucas 11:28, mga bulahan pa hinoon ang mga na nagpatalinghog sa pulong sa Dios ug nagabantay niini. Ug misulti usab siya sa Juan 5:24, sa pagkamatuod, sa pagkamatuod, nagaingon ako kaninyo, ang nagapatalinghog sa akong pulong og nagatuog kaniya nga nagsugo kanako, may kinabuhi nga walay katapusan og dili pagahukman sa silot kundili miagi na gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Hangtod sa sunod Domingo sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kahaponon, ang pulong sa Dios. Ang Dios Amahan, Anak o Espiritu Santo, magapanalangin kaninyo pinaagi sa iyang kaluoy o grasya diha lamang kang Hesukristo nga atong manluluwas o Ginoo. Amen. Kapitunan ang pulong sa